kabuntagon, mga kapaglaom. Atong isgutan ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Si Jesus ug ang iyang mga higala sa Betania. Ug ang atong teksto makita sa Juan 11 versikulo 5. Og si Jesus nahigugma kang Marta og sa iyang igsuong babaye og kang Lazaro. Adunay usa ka Pinoy-anan nga ganahan niya bisitahan. Ang Pinoy-anan ni Lazaro og ni Maria og ni Marta. Tungod kay diha sa palibot diin adunay pagtuo o gugma ang iyang espiritu nakabaton og pagpahulay. Lakip sa mga lig-on nga tinun-an ni Kristo mao si Lazaro sa Betania. Masukad sa ilang una nga panagkita ang iyang pagtuo diha kang Kristo lig-on. Ang iyang gugma alang kaniya matinud-anon og si usab gihigugma sa manluluwas. Alang kang Lazaro ang pinakabantugan sa tanang mga milagro gibuhat, ang manluluwas may panalangin sa tanan nga nangita sa iyang tabang. Iyang gihigugma ang tanang tao tawhanong pamilya. Apan ngadto sa pipila aduna say lahi nga panag-uban. Ang iyang kasing-kasing nabugkos sa usa ka lig-on nga pagbati niining pamilya sa Betania. Og ngadto sa usa kanila ang iyang pinakanindot nga buluhaton nakita didto sa puloy-anan ni Lazaro. Si Jesus sagad mopahulay. Ang manluluwas ulay iyang kaugalingon nga puloy-anan. Nagadepende siya sa pagkamaabi-abihon sa iyang mga higala og mga tinun-an. Og kasagaran kung kapoy siya giuhaw sa tawhanong pakig-uban, malipayon siya nga muadto niining malipayon nga puloy-anan layo gikan sa pagduda o pagsilos sa masuk-anon nga mga Parisiyo. Dinhi iyang nakaplagan ang kinasing-kasing nga pag-abi-abi, usa ka tinuod balaan nga panaghigala. Dinhi makahimo siya sa pagsulti uban ang pagkayano ug uban sa hingpit nga kagawasan. Uban sa kahibalo nga iyang mga pulong masabtan og adunay dako nga bili. Ang atong manluluwas ganahan sa usa ka hilom nga puloy-anan og mga tigpaminaw nga puno sa kaikag. Nangandoy siya sa tawhanong kalumo, pagtahod o gugma. Sila kinsa midawat sa langit nun nga pagtudlo nga sa kanunay andam niya nga ipahat na panalanginan gayod sa hilabihan. Ang panon sa katawhan dili kayo kadungog og insakto. Og didto sa puloy-anan sa Betania, si Kristo nakakaplag og pagpahulay gikan sa kakapoy sa usa ka publiko nga kinabuhi. Dinhi iyang gipahibalo sa nagpaminaw nga mga katawhan ang mga pulong gikan sa langit. Niining pribado nga mga pagsulti iyang gipadayag ngadto sa iyang mga tigpaminaw. Dinhi iyang gipahibalo sa nagpaminaw nga mga katawhan sa mga pulong gikan sa langit. Niining pribado nga mga pagsulti iyang gipadayag ngadto sa iyang mga tigpaminaw. Magampo ta mga kapaglaom. Dalaygon og sinimbahon na Dios, salamat kayo sa mga mensahe nga imong gitudlo kaniadto nga diin among usab nga na dunggan pinagi sa pagbasa sa balaan nga kasulatan. Og salamat Ginoo nga kining tanan nakahimo kini nga nalig-on ang among pagtuo pag-alagad diha kanimo, ug kaming tanan makahimo sa paglahutay sa pag-alagad hangtod nga ikaw mobalik niining kalibutana. Salamat nga ikaw magatubag sa among kampo. Pasayloa kaming tanan sa among mga sala sa ngalan ni Hesus. Amen.